Ikatulong pulong. Mulier etche filius tuus. Babay tanawa imong anak. Etche matuwa-tuwa. Tanawa ang imong inahan. Bingdahili ang dugo gikan sa iyang ulo, gumikan sa mga samad, diyan midulot ang mga maidlot nga tunok, nga hugot, gipahaom nga purong-purong. Gipurong-purungan siya sa kahalangdon dito sa langit, apan gipurong-purungan sa mga pagtamay o mga pagbiyay-biyay dinhi sa yuta. Ang mga nahili sa dugo nga misapong sa iyang mga dalunggan, apan wala makaangin sa iyang mga pangdugo. Mitabon sa iyang mga mata, apan wala makatandog sa iyang pananaw. Miuliot sa iyang ilong, apan wala makababag sa iyang gininhawa. Milagbas sa iyang dila, apan wala makasanta sa iyang mga litot. Mingbuhagay sa iyang mga ngamit, apan wala makapugong sa pagbugos sa iyang mga pulong. Ang kahapdos sa mga latos, nagkapit sa 5,000, nga milabhag sa iyang lawas, wala makahupas sa iyang mga balaang hiyas. Hinungdan kasi ang pagdungaw sa iyang inahan o mga tinunan ganiha sa tilan sa cross, siya miingon, Mulier etches filius tuus. Babay tanawa ang imong anak. Kung katusap sa idigug mga tinunan, etche mater tuwa. Tanawa ang imong inahan. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 19, tudling 26 hangtod 27. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ikatulong bugat ni Jesus sa wapa sa kabugtui sa ginhawa samtang gipadupa sa dakong balabag sa mga kasakit. Kasakit dili gumikan siyang kagalingon binuhatan, kundili binuhatan sa katawhan, binuhatan sa tibok kalibutan. Mga pulong sa panamilit na naglimin ang mga balawanong pagtulunan alang kanato nga iya mga tinubos. Mga pulong na nagsapnay huwag mga tulog-karon ng kahulugan nalugsana ikahulagway sa kalibutanong kaambong. Apan mahimong masamkon pinaagi sa pagtipig nini sa libing uyo nga bahin sa dughan. Mulier etche filius tuus etche mater tuwa. Duha lamang katawang itumbok sa Ginoo sa buong panamilit, ang inahan ug ang anak. Ipatinaw sa inahan ang iyang anak, ipatanaw usab sa anak ang iyang inahan. Yano kayo nga pulong nga naghangyo sa pagtanaw sa kahimtang sa uban. Apan mo magtanaw, dili lamang kutob ya sa mga mata, dili lamang kutob sa pananaw, nga inumanan sa pagpungyugpos sa mga bukton, kundili pagbaton ug dakong kahingawa alang sa kayuhan o kabuluhanan sa tanan. Sama sa kahimungaan nga nagatipig sa iyang mga piso, ilaw sa iyang mga pako, panahon sa kagabihion, panahon sa katugnaw, panahon sa kagulanan, panahon sa katalagman. Dito ilawom sa hilwas nga panalipod mabati ang dinagaang sa kainit sa pagbati. Sa usa ka inahan nga dili magmakuli paglabok sa gayon nga dunay mangtas nga kapingtas nga mangahas pagpanamastamas sa iyang minahal nga anak. Si Maria, ang inahan sa Ginoo, nahimong simbolo sa tanang inahan, nahimong sa inahan sa tanang anak sa Dios sanglit. Siya lamang ang bugtong binuhat nga gihatagan. Unay kabaton ang labing bililhon nga Dios nung gasa. Walay propeta, walay apostol, walay martir nga makabaton sa pambalaanong gasa ang iyang pagkabulahan sa tanang kababayan-an, ang iyang pagkapuno sa grasya. Grasya nga nagpasabot o pagdapig o kahimot. Ginapigan siya sa Diyos, gikahimutan siya sa Diyos. Sa laing bahid si San Juan ang pinangga nga tinunaan sa manunobos, ihangyo usab sa pagtanaw sa iyang inahan. Pagtanaw uban sa may ugmaon nga pag-amuma,
pag-amuma nga walay kinutuban, walay utlanan sa pagkatiman sa tanang panginahanglan sa tawhanong kinabuhi. Ninghigayon na si San Juan nahimong simbolo sam dili lamang sa mga tinun-an ni Kristo kundi sa tibok katawhan sa Dios. Ang iglesia ngayang gitukod ibabaw sa dakong bato, diin walay daw tanggahom nga makapukan niini. Walay makusog nga unos nga makatayong niini ug walay baha nga makabanlas niini. Hinungdan nga si Santa Maria nahimong inahan sa Santa Iglesia. Etsi Filius Tuus, Etsi Mater Tua. Usa ka panugod dili ingon nga dili na siya mubalik kundi aron magpabilin ang iya mga pagtulunan diha sa mga dughan sa tanan. Ang mga inahan ngadto sa ilang mga anak ug ang mga anak ngadto sa ilang mga ginikanan ug tanan ngadto sa ilang isig katawo. Usa ka panugod aron paghatag ug balaanong paglaom sa tanang tawo hangtod sa iyang pagbalik. Apan pipila ba kinahan ang nakatuman sa ilang mga katungdanan o mga kakuhan ngadto sa ilang mga anak. Kanus aba ang babae nga mahimong inahan. Ang pagkainahan magsugod diha siyang pagpanangkon ug dili sa pagkahimugso sa puya. Si Birhen Maria diha nanangkon sa anak sa Dios pinagi sa Espiritu Santo, miduaw sa iyang igagaw nga si Elizabeth sa Pinoy ana niini ug ang naulahi na katuaw pang ingon nganong gitugot man kini kanako nga ginahan sa Ginoo muanhi kanako. Apan subok kayo nga palandungon ug mao'y hinungdan sa dakong kapugot sa Dios nga kapid-an na kapuya ang ipangkumot samtang wala pa gani mahingpit pagkaumol sulod sa taguangkan. Ipangkumot sa dagko balibuhong kabot usa kini kapagpatay labaw nga makapanglibaw sa balahibo kaysa paglabay ang bato nga nahaguman sa daghang Kristohanong martir. Makapagurog sa kaunuran sanglit walay kahigayunan nga ang puya samtang ana sa tuguangkan sa inahan nga makapalalipod sa iyang kagalingon. Dili makatago, dili makadagan, dili makasulti, apan lanog ang iyang hagawhaw diha sa tagsasang sakatanlag sa mga yawan o inahan. Apan gumikan sa dakong kaulawan sa kadilingban, dili sa mga mata sa Dios, ang mga inahan may pasiugda o tugot pagkumot kanila na naghulat lamang nga pugpukon ang ilang mga tinubuan na nagpaabot lamang gapit lukod ang ilang mga kinabuhi. Usa kini ka makalilisang na pagbudhi sanglit sila nagalipay sa pagkalaglag sa ilang mga anak nga mo'y buhatod kanila ngadto sa dayong kalaglagan. Apan dili sila magalikay sa masok-anong tulisok sa tanlan. Ang ubang masusok na nakalusad sa kalibutan ipanglabay lamang sa mga basurahan o sa mga awaaw ganapit. Labaw pang luog ng pagpuo sa kabataan sa panahon ni Herodes. Aniya karon dinhi sa atong mga palibot ang daghang inahan nga labaw pang mapintas ug mamangis kay ni Herodes. Ang Ginoo misangon usab sa anak pag-atiman sa ilang mga inahan apan makagunob sa dughan, makaut-ot sa kabuot ang mga pangitabo sa mga ginikanan. Naghana kayo sa mga ginikanan ang ipasagdan sa ilang mga anak. Nagilain sa tumang kalisod ng kasakit, di na maluha mula may masayon nga kapailin-ilinan ang pag-ampo mula man bugtong kadakpan. Mga anak na migdumili gani pagtanaw sa nangunot kapanangway sa ilang mga ginikanan. Kaha bation ang kaloon nga magsunong bisan sa anino sa ilang mga bayhon misapupo sa ilang mga hugaw samtang na nagkamang pa sa yuta gumikan sa kahuyang sa ilang kabukugan o gihang nahingko na sa ilang kabuot kalit lang mi kagyaw dili na gani mantigo mulingi bisan sa mga tunog sa ilang ginikanan. Gugma bugtong pulong nga naglangkob sa tanang kasuguan sa Dios. Gugma alang sa Dios o gugma alang sa isig katao. Bugtong hiya sa tao na magkahatag ng taong katinaw o kalinaw sa tibok kalibutan. Apan kutob lamang kini sa pulong wala ug kuli nga mahubad sa buhat. Sanglit anaa ang hilabihan nga kasilag
kasina ug kahakog. Kinsay makahatag og usa ka basong tubig ngadto sa mga ngangil nga giuhaw. Kinsay nakatulog og pudyot sa pagkaon ngadto sa mga tiyan nga nagkagidlay mga igsoon. Hinunua ana hinuon ang patay nga makapaigpot sa atong mga kabuot. Daghan naming ligdas daplin sa kadalanan kay gimanhigan nga nagpabilin nga walay kasulbaran. Daghan ang nagagpas nga kini adunay kalamigitan sa mga ginadili nga drugas. Nagkadaiyang kahimtang sa mga tao sa katiligban, adunay daghang adunahan o kapid-an ang mga kabos. Apan sa lamang kamatang ang ilang paghimugso o gusto lamang kamatang sa ang ilang kamatayon. Wala untay mapahitason, wala untay madadaugon. Ang tanan nagkulang sa langitong panalangin. Ang tanan puros timawa sa langitong himaya. Ang Diyos maluluyon, apan yung ipasalig nga kinahanglan nga ipahamtang ang kaangayan alang sa tanan. Mao kini ang hinungdan nga Diyos na naog gikan sa langit aron magpapa sa atong mga sala pinaagi sa iyang bililhong dugo. Mao kini ang katarungan nga siya nakikuban kanato aron kita mahugasan sa buhig tubig nga miagas gikan sa iyang kilid aron pagputli sa atong mga kalag. Hinungdan nga siya misangpit sa iyang inahan o sa iyang minahal nga tinud-an aron paghatag kanato ug balawanong panig-ingnan nga atong atimanon ang atong mga inahan, ang atong mga ginikanan, ang atong mga anak, ang atong isikataw. Etsi filius tuus, etsi mater tua. Tanawa imong anak, tanawa ang imong inahan. Sanglit kita nga himong mga sinagog nga anak sa Dios. Si Maria na himusab nga atong inahan, usa ka balaang inahan nga andam pagpalipod kanato sa tanang kalisdanan, pagtabang kanato sa atong mga panginahanglan, sa pag-ampo kanato nga papason ang atong mga sala sa dugo nga mibuhagay gikan sa lawas sa Ginoo aron kita mahugasan sa buhig tubig nga miagas gikan sa iyang kilid. Sa ngalan, samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.